13 anyos nga dalagita nga taga Umapad, Mandaue City may reklamong giamong-amungan sa duha ka mga lalaki nga taga Barangay Paho, Lapu-Lapu City. Midangop sa Barangay Paho ang amahan og igsuon sa minor de edad nga biktima nga unang gikatahong gitago sa usa ka panimay sa manggahan sa Barangay Paho. Nasubay sa mga tanod sa barangay ang dapit ug na-rescue ang minor de edad diin kuyog niya niadtong higayuna ang usa sa mga suspect nga 16 anyos. Apan nakaipsot na ang laing suspitsado nga nag-edad og 21 anyos. Base sa gihimong pakisusi sa barangay, gidapit ang dalagita sa iyang higala nga taga Barangay Mactan. Gida siya sa mga higalang lalaki niini sa ngadto sa usa ka panimay sa Barangay Paho diin didto gipainom siya hangtod nga nahubog ug gitabangan pag-among-among. Minor de edad nga suspitsado gidana sa home care facility samtang ang 13 anyos nga biktima gipahiling na usab sa Pink Room sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Mao na nga akong karon akong ipakuha ng mga tanod kung pwede pasuro ito sa mga area-area kung asa to nitago. Kaya ang advice sa police nga dapat sikupon na jud within 24 hours.